everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Agoy. Kasakit biasa kung kuto-kuto nga yang gisumbag. Kaya biyang bausan. Ikaw mo naman kagwa itong yan gisumbag ko diri. Huwag ikakapugong niya, no? Bira sa taga, baus. Pasensya ka na, Lugoy. Pasensya ka na. Oh, ikaw si sumbago na. Samsa kumukuan sa tabang ko ni mo. Naglibog ko sa kung nakita ka ganina o karon, Lugoy. Naglibog ko. Ang gilitok ni Adtong babaeng tambalan. Oh. Ginuong na initong sama sa usa ka asupre. Oh. Ha? Bitaw no? Init ang iyang Ginoo. Sama sa usa ka asupre. Di na niya kuha. Og paminaw, Lugoy. Og ang asawa Adtong Bob nga gibalbal. Nga nabuslot gyud ang tiyan. Nahisama siya sa usa ka buhing patay. Naglibog ko, Lugoy. Ayaw glibog kang imong muna ako na, Ray. Nga na pag-iakusahan man ko ni mong ungo. Dili ko ungo, uy. Nihilak man. Nagkalit magkabuutan. Sigurado kang dili ka ungo. Pagtingog di mo, nanindog tanan ako balhibo. Taas ako ubos. Apil balhibos kong ilok. Ug sa ubos. Mas grabing tindog sa ubos. Pasensya ka na sa kong kauban, ha? Pasaylo kami. Virginia. Gisangpit ko sa uban og Virginia. Apan bisan asa ni Ana. Gisugo ko sa usa ka birhen. Nga ayohon ko ang mga masakiton. Uy, Tabangan ko ang mga nagkinahanglan sa akong panapang. sige hilak na. Maunang aduna ko'y katakos sa pag-ayo sa mga masakiton. Mao ba? Dali, sud ka mo diri sa akong panimay. Wa naman ko'y kipo. Ay. Nahurot ko na sa pagtambal katong mga tao kaganiha nga nagtapo. Di lami mo sud, madam. Di lami mo sud. Dali. Ay. Arita sa sud sabay magsud. Di lami mo sud, di lami. Dali ka mo. Ay lang. Pangaon unak mo. Aw ha? Ana suda, dong suda. Mga kagutom tun ko na. Laban kay akong tiyan og giulsir akong sa kagutom. Dali, suda. Gigutom ka na. Kung mao dali. Adunay daghang pagkaon diri sa sud. Suda dong. Sa sudan ka. Palingaw ka diri sud sa among panimahan. Sa may sudan ka. Adunay daghang sudan, oy. Sige, lami ba? Lamian kaayo. Gusto ka ba adobo? Adobo. Aduna sa kami balbak. Lami, tara dong. Tinuko Hala. Adunay kutsi. Wah, kalami. Nag-alam kay kalami. Kalami. Pero, di lang di kumukhaon eh. Nga naman. Nawa man kalabad sa akong tiyan. Nawa sang ulces kong Ayun lang. Sud mo sabay. Ayaw. Hapit naman mo sa pangadlaw. Kining kuan. Gusto ta kong magkasulti tag taas-taas nga oras. Iasoy ko kanimo kung diin gyud gikan kining akong nahuptan nga gaho. Sige na. Madam Virginia, tambalan usab ako. Tambalan sab ang akong kagikan. Ang akong mga katigwangan. Pero wa man mi makabuhi og patay sama ni anang nangamatay tungod sa dugoon nga paagi. Sama ni anang gibuhi mong babae nga gibalbal. Tingali nahitabo inoon nga nakapabalik kita og espiritu sa usa ka tawo ngadto siyang lawas. Tungod kay mibuwag lang kini sa makadiyot lang. Apan ang tagiya ini sa lawas, dili pagid kini patay. Kay naisama lang siya sa usa ka natug lang. Pero Maoy hinungdan nga dapiton ko kamo sa pagsud sa akong Pinoy-anan aron adto ko isulti kaninyo ang tanan. Kuan madam, di lang masod. Ang katong pagkaon ni mga itong mga putsiro. Ipagawas lang to. Doon ko sa amo. Dong ang mga tao nanindas kilid-kilid nang hipos na. Og mamaulit na sila ron. Mikilom-kilom na dong. Mamaulit na sa tanan. Madam, sa sunod na lang tingali, Madam Virginia. Ari na mi.
Nakita na jutit ka. Ikaw di ang gasigig-sit-sit na ko. Oh, ganahan ko magkikamiga ni mo. Wa kay Amerika? Maong ganahan kang makig-Amerika na ko. Oh, wa ko'y amigo og amigo. Ako namang usa bata. Hoy, pareha dekta. Wa man sab ko'y kaduwa sa amo. Kay ako raman ang bata. Ang akong mga kauban, mga tiguwang naman. Sila si Tatay Lugoy o Kuya Ryan. Tagko na. Unya, dili man ko paghawson sa amok. Kay mahadlok man ang akong kuya nga dagiton kog ungo. Way ungoy. Ay pagtuwa na. Ha? Naa may ungo. Kita man ko, migo. Way ungoy. Una-una na to nimo. Nagdamgo na ka adto. Huwag ungo. May pa, kuyog ta. Anak tanang na kong bayo. Ha? Inyo nang bay? Hala? Taku ako anang baya. Unya, daghan kaayog kahoy sa palipot. Miko. Ah, Di mo mahadlok diha? dili man. Nama may chocolates. Na may ice cream. Ha? Na cake dito sa amo. Nya, na daghang candy. Hala ka Mga lami. unta nga to. Dali na, mga unta. Hala? Oh, lami unta pero... Hala, wara ba ko manangid sa akong kuya nga mo ani ko dinhing tapita? Sagdi lang god. Alam ko gadlok sa imong kuya. Magkuha lang ko mga pagkaon. Ako iatag nimo. Pero kuyog ta. Dali naman ta. Isip-isip. Ah, tinuod ka? Dali ra ta? O lagi. Dali ra lagi ta. Ah, sige. Kuyog ko. Tana? Abi ni Mumigo, nakakaon na kog chocolates. Nakakaon na sab kog cake. Nakakaon na sab kog mga candy. Pero, wa pa ko katilaw og ice cream. Unsa man na? Lami na siya? Oo. Init na siya nga. Murag sabaw ang ice cream. Nada ice cream nga init. Wow, uy. Bugnaw gid na. Ito buhanga na ko eh. Nakalitan man ako. Nanganlan man ako siyang ungo. Pero feeling na ko, ungo gito siya. Pero, wa mo sa bubukol ang lanasud sa grapa. Nganiasa kong bulsa. O di ay. Naunsa ka? Kalit na misigay mo mga mata. Ngano ka? Lugoy, Oh, Celia! Doon na ta sa gate sa mong mansyon. Hoy, Ha? ikaw ba? Ngano nagpanilapman ka? Murag kalaway ka no. Nao, naglaway ka. Nay! Gato ang imong lawi, way buot. Lami naman. Ikaw og chocolates god. Ha, lami? Oh, gilami anak mo kaon. Dali na. Musuod na to. Alia! Ah, diyan lang ka. Musuod ko sa mo. Kay gabi na. Migo, ayaw Diyan sa lang ka. migo. Migo. Oh, kuya? Kisa ba to? Ala, kuan man to kuya. Ako man tong Ayaw na amigo pakig-amigo nga ato niya. bata. Ayaw na pakig-amigo ato niya. Dali na, pamauli na ta. Kuya man ka na ko. Kuto na na. Uy, lusan nyor. Hilom! Palpak kang buktuta ka. Nyor, dili man yun na tumatagaan ng panahon. Weather naman yun na nyor. Widir. Oo, sa akong una-una, birahon nunta na ko ang bata. Para madali migsud din is mansyon. Mura man ko madlok magkurintihan niya. O siya'y magkurintihan, ha? Ganihan na pag-abot atong bata. Sadyang nangayutog numero na ko si Ryan. Dili numero swertres, ha? Numero sa pagpanambal ba? Unsa man numero, ha?
612. Diway HP man na. Maminaw sa day kag drama nyo ug balita. Oh, parehas dayta. Mga ungo, maminaw og drama. Kuya man kang dako, kuto na ka na. Padayon. Padayon. Galangay-langay ka lang na. Unsa tong ingon mo nga mura kag nakuryentihan? Oh, lagi. Sa diyang mikapuntakos bata. Kalit kong mikirig. May gani kay namuhi dayon ko. Ngano man kahato? Doon na siya'y kuryente. Pila kakabultahin nyo. Doktor, Madam! ato si Ira May. Ikay mo hatag ni ining mga sinina nga akong ipapalit para niya. Kay dili ko gustong makakita sa nagmugtok niyang dagway. Kay tingalik abton ko sa akong sapot ni anang anaka. Masagpaan ko niya siya. Oh, madam. Oo niya dili tagaag pagkaon. Kanang iyag yung matuon. Kadtong naandam niyang pagkaon. Kamoy bahala. Hatagin ninyo. Kung gusto siya, kanang iyang sinina mo ipakaon niya. Madam Iska. Bukton! Madam. Ngano ba? Kadali ba nimong mibalik? Madali ba kuning akong linaktan? Madugay man yun ko. Ako lang, wa pa kong kaabot. Wa pa kong magkaabot sa iyang prisuhan, madam. Mibalik ko. Kay akong nakita nga si Prinsesa ay Rami. Wa na dito sud. Mauna, madam. Kabar! Leche! Ay! Agoy, madam. Ngano ka man ako may imong gitamparos nga di man ako'y milayas. Igugos tamparos. Sakit ra ba, madam, ha? Sakit ra ba? Pero sige lang. Oh. Ang importante nga nahibaw na siya kung sikinsa siya. O kung moabot ang panahon nga mamahimo na siyang usa ka hingpit nga ungo buktot. Aduna siya kapaulian. Og paabuton ko ikaw, Ira May. Uy. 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 May mo bang maghilom ka? Niuban lang ko si mong katawa, madam. Wa ko magkinahanglan! Ligi, katawang ikaw rang usa. Sige. Gilikayan ko nimo sa pagkakaroon. Ha? Apan sa umaabot, ikaw na unyang muduol ka nako, Ira May. Aw. Aw. Pero subayon ta ka kung asa ka na. Ha? Aron mahibawan ko kung unsay imong kahimtang, Ira May. Aw. Salamat ka nagkakita na cute taon ko kapahuwayan. Gamay kaayo ang kwarto nga akong giabangan. Pero bahala na. Maayo na lang ni, kay doon ako'y kapahuwayan. Ugma na lang ko manglimpyo. Maayo ka ni kay misugot ang tag-iya nga moabang ko ining kwarto ha. Sa pikas kwarto, ang duha ka tiguwa nga papay na ang niokupar, ang mga tag-iya. Muhigda na ko. Ugma na ko manglimpyo. Papahaan ko na lang ng Katri kay daghang apog. Kaapog. Unsa man sab ning sako eh? Doon na pa'y sud. Kipaipa pa manuon ni sa Katri. Ipusod ko ni. Inaog ko ni. Ipaubos na ko aron makahigda na ko. Kapog at... Ay! Oh! Unsa ka na ko nakita? Kinuo ko! Nasayop lang ko sa akong nakita! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.